Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Mabugahan tas bulkan. Kuyawa yun eh. Madam, miliw kayo ta. Murag matumba ko na. Ayaw kahadlok! Ah? Kinahanglang mabutang nato sa sud sa langob tiilan sa bulkan ang Rayna. Unsa? Sa, Uy, la. Kuyawa ko diyan na. Yun na. Ay, madapitang imong giingon nga langob nga atong butangan sa Rayna ha, madam? Kanyang dapita! Asa na? Mauna na diha! uy, hala. hila. Katungason ng repita. Mao. Hawan kayo. May langob na diha. Aduna! Mao ka na ang akong puloy-anan sa unang Oh. panahon. Unsa? O gayaw na pagdaganog sulti. Pagdali ka mo, kinahanglang mataguan na nato ang Rayna. Kadiyot lang madam, oy. Lisod-lisod man taan niyo, oy. Ganong di lang na ni mo patyo ning maong Rayna ha? Aron masulbad na imong problema, o di ba? Dili mahimo nga ako ang mupatay sa Rayna. O ganun dili man mahimo. Bitaw, nga naman. Ayaw nagpangutana. Dali na! Mutungas na ta sa ibabaw! Agoy, naunsa sa ning kalakiha, oy. Anong iuyog naman sa ninyo ta? Paminaw ko. Mubuto na kining bulkan ba? Pagilam ka, tay! Pagilam ka na, Dana! Ayaw ko gadlo ka! Ang lubangan na la. Saktor na indaray pahuway, lula. Sobo daw, di pa taong ko gustong mamatay to. Huwag takadlo ka, lula. Nagsulti lang kung posibleng may tabo. Miliw ko ng iyo tao. Miliw. Hinay lang linog. Hinay lang. Kunya, posible pa yung mukusupagin. Hilam lagi! Ano ba mag-ampo makamukusog? Hilam kakikulbaan akong maayo! Mas maayo ng mga andam tandaan. Kaya mo kasi mo gawas ang asuprea ng bulkana sa babaw. Na, patay na kita ni si boss ba? Taro kayo? Toto, tuara si Puti. Adto ta diyan dito pag-ion. Oy, pati! Usam na ito nga... Oh. Oy, siyempre tadi na! Uy na, may tubagang ito eh. Puti! Klaruhan na imong plano ha? Ha? Usam man? Ang Reynang nakatug ang atong gisundan karon? Pagkutog ka duha! Ha? Ola! Hala, Nikay! May tubag si Puti! Magkasinabot sa rin natos Puti eh! Ah, Puti! Batik ignaw ako lula sa! Pagkutog ka sa! Kung tinuod! Uy, kadagan! Oh, sarap! Unsa na? Wala, giyaw-yawan na ka sa itoy. Ay, Oh, wa kuno kay batasa pagkaapo ingon niya. Ikaw kuno ang batig na. Wah! Laya. Batiag na. Bati. Bisa nang niro. Uy, tahon ako. Paita. Dali na mo. Kinahanglan masusi nato kung unsa ang gustong sundan ni Puti. Dali! Ay. Apit ko matumba na. Madam, murag bubuto naman ganing bulkan. Naunsa naman eh. Dili siya, bubuto! Nanghadlok lang siya! Nanghadlok. Oo, nang hadlok lang. Ang bulkan, nang hadlok lang. Mao ka na! Nanghadlok siya! Yakabatyag na siya nga dunay mitunob niya! Mao nga milihok siya! Oh, uy. Kakuyaw ko din bulkana gud. Doon na sa din sa utok de. Mao kini ang atong gikinahanglan. Way mangahas sa pagtunob ni ining maong bulkan aron luwasyon na ang Rayna. Tungod kay mahadlok ang mga tao nga motunob dinhi. Hain man yun ang langob nga imong giingon, madam. Nag-anham na magkabugat ang Reyna sa akong buko-buko, eh. Ayaw ka bala ka. Dool-dool na lang kita. Naana ang langob ni anang dakong batos ibabaw nga murag natipak. Sa, uy, kalayo pa na, madam. Mahimo bag mupahuway lang una ko. Sige,
Katapusan na lang ni nga pahuway nato. Oy. Ka magkahahadlok ba ining dapita, oy? Mao ka na ang gikinahanglan ta. Nga kahadlukan na ang dapit nga butangan ta sa rayna. Uy, Madam, nganong bitaas mo ng imong liog, madam? Kinahanglang mataguan na nato ang rayna. Lihok na kamo! pero, madam, Ay, gikutasan pa man ko. Wa na tay panahon na andoy. May nagsunod ka nato. Lihok na! Alsahan na ang rayna! Pagdali! Pagdali mo! Naganap ko kusog ang linog! Saan naman niya eh? Masarog doon ay mananap nga nasilaom sa yuta. Mo nang linog ni Mayo. Ay, mananap ko doy! Pulka na ka nang mubuta! Oh, unsa? Oh, baga na doon ang aso sa bulkan ni kay. Basta maputo na. Mamalik kita sa aki! Balik! Balik! Toto, kinahanglang sundon tas puti! Pero ni Kay, sigurado yung ka nga husto ko na si Puti sa iya pag-iya na to. O Lola, dili mahitabong masipit sa puti. Dali na mo! Nung kamatayo kaya ito kipangitain ni kay. Ano nga ito mo ginang sundan ng Reyna? Ha? Ato na ito pasagdan ay di ba na ito parente? Nakasaad ko sa hari nga ako ang mangita niya, Toto. Gawas pa, akong sa kung ngano nakaduol ang bruha sa Reyna. Ako ning gibilin kang Lola. May pagwa na lang kung ato da nga mula ka o ka ni Kay. Eh, si Lula lang tatoy. Dili na lang nato problema ako ng nangagi. Dali na mo, mapadayon tas unahan. Kanang dagkong mga batos tiilan sa bulkan, anhata din ha! Dali! Naara ang baba sa langob! Pagdali ka mo! Ilmo! Tabang! tabang si tabang. Gunitis til ang Reyna. Ha? Pasin kun magkaana siya. Oh, sige, ako gunitan. Agoy! Oh. Agoy! Nganong maning Reyna? Nagkanaman siya kabugat. Doon na lang kita sa langob! Makapahuway na kita! Oh. Dali ka mo! Dali na yan, doy. Dali, Ni kay, tanawa si Babaw. Bagka naging aso nga mikawas gika sa bulkan. Pangita ka mag-ikasampung sa ilong! Lula, Saman, ako magtanaw ni mo. atong putla na sa yali mo. Usa! Hoy! Kaya okay na natural na kayong baho sa musayal. Sabo ka diha o nagputla na ni mo, mahimo na ning miniskirt. Ay, so Pag miniskirt, ko ni mo din is kalibunan. umuin mo. Gilang mo na, pati mo pa ka na. Luyat na kita sa tanan. Saman na! Dali na. Dali na itong palabihan ng putol ko. Saman nito. Kusog na ang linog! Laging linog. Kay murag dili naman jud ni Mada. Kuyaw na magay kumabutan taan ang bulkan. Na malungkong na tayo na dapitan. Sige, anhilang una mo din ni Lola. Ako na masunod ni Puti. Oy, Nikay! Watami! Nikay! Lula! Dili lang ka diya! Panapuloy si kayo si mong ilong! Kahanggaw ninyo biyaan ko ninyo ni Day. Ayoko biyaan dito. Pag inunungay na lang tang duha. Ay, kagagagagamo! Oy! Sige lang kagagagamo! Dali! Lihog din diya! Pagdali! Ay, may langog daw din niyo. Ay, Ibutang ni anang lamisang bato ang rayna! sige. Gino yan, doy. Kana! Karon, Rayna Santan, mao na kining dapitang mamahimo ni mong lupnganan. Ang langob sa bulkan. Madam, ako kang nagsusok ang linog. Murag bubuto na kitang bulkan, Oh, madam. yun. Sige, mabiya na kita dinhi. Pero ako unang butangan o gapos ang Rayna. Uy, Ala! Uy! dunay May kadina. kadina na silid. Madam, para unsam day ng lamisa ahaday. Ha? Madam, bakukang. Mao ka na ang akong ihawanan sa akong mga halad sa bulkan sa unang panahon. Oh? Naana, nagapos ko na sa kadina si Rayna Santan. Ako una kining silyuhan. Mumihak din Asira Grivinda Mama at Jarum. Oh, wala. May sigang kadina. Sa pagdaw ni siga man? Wa na'y makabadbad niya ng maong kadina.
Dali na ka mo! Uy, ay, asa man ka, madam? Uy, misuod man nung kada ilawom sa langob. May lutsanan paingon siya pikas bahin kining maong langob. Dali na ka mo! Ay, wata ko, madam. Ay, mahal nga Reyna. Adios. Oy, Noy Andoy! Ay kong biyahe, Noy! Sakit pa rin akong tiil nga ito, Noy! Dagan mo! Kinahanglan makabot kita si Babaw! Tuwaras puti, pagdali mo! Saan ang dalis puti? Patyol nga dali niya din eh! Toto, ayaw na lang pagyaw-yaw diha! Lola! Parang wala makitingog-tingog din ha! Pati lang ni Noy, nangandam na lang ko na siya kung kamatayon ni Kayoy. Parang maon naman doon eh. Aw, ako hinaon, tiguang naman ko. Maon na siyang balik Toto. Ay, salamat. Andam na kong mamatay. Pwede na kong ganang, okay lang ko nga bubuto ng bulkan niya, malubong ko. Salamat Okay na nila. lang ko. Kay Salamat Kapoy, nila. Kapoy na. Nakauyo na ka. Salamat nila. Oh, kapoy na ka. Ayaw lang sa lula. Kung mabuto ng bulkan, mapilimis ni Kay. Ha? Ayaw lang sa... Doon lang kita si Babaw! Sige na! Agwan ka lang una mo! Ay, Hoy! Kara sa kaputi ha? Nagsaligang niro ka? Kusugin kang mudagan. Di ka kutasan. Padali una ta niya, Toto! bulkan! Di mo to! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!